Pak, kana Nice do, ka. kana. Okay. Tikas, kanado. Nice ka. Ngana ra. Aduh suka pak, luas biasa. Kana, Nice ingana ka. do, ingana ra, ingana. Oh. Pak do. Nah, tikas, kana. Iya, ya. Sampai do. Ah. Enjoy na po dua. Sila po ang kasa. Pak! Anas bebe. Laro na. 10 scheduled now. Kanao, pwede na nung sa kapakon. Pak na ro. Nice ka. Iba, ni ganahan ko nga magkapak siya. Kay kusog. Pak do. Kana. Nice! Kuskip! Away. Tadi ya. Yan na, nice. Lungsod, dyan na, dyan sa uwan. Laro sa tulo. Pak do. Madalis ka. Bangko, Diyos ko, ano eh? Pak. Nice ka! Baka, yun na. Ay! Uwi! Oh. Nice ka! Ah. Hindi ko tumaok. Hindi rin kasi ka lang sa mga pop. Wala ginang gawas lagi. Okay. Nice ka! Pak do. Kana. Nice ka do. Nice. Tikas. Pak. Paningot na yung tao na dito ng kontra. Nice! Nice. Kana. Yay! Kana. Ayay! Kisi-kisi na po. Oh! Ako, pag di ko muna, hindi tayo Daw na?